John chapter 4. Ako lang iwason na one last Wednesday. Chapter 4, verse 10 up to verse number 19. Jesus answered and said unto her, If thou knewest the gift of God, and who it is that saith to thee, Give me to drink, thou wouldest have asked of him, and he would have given thee living water. The woman saith unto him, Sir, thou hast nothing to draw with, and the well is deep. From whence then hast thou shalt have living water? Art thou greater than our father Jacob, which gave us the well, and drank thereof himself, and his children, and his cattle? Jesus answered and said unto her, Whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. The woman saith unto him, Sir, give me this water, that I thirst not, neither come hither to draw. And Jesus saith unto her, Go, call thy husband, and come hither. The woman answered and said, I have no husband. And Jesus said unto her, Thou hast said well, I have no husband. For thou hast had 5 husbands, and he whom thou now hast is not thy husband. In that saidst thou truly. The woman saith unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet. Lord God, we commit to you all once again as we come to your word, Lord. I pray for your blessing and I pray for your anointing, O God. Lord, allow me to speak, O God, by your grace and by your power, Lord. Allow me to give justice to this passage that I will be expounding once again. And let us once again have peace of mind and the wisdom and the knowledge from on high, so that we will be able to see your word in its entirety and in its very purpose for all of us. And so, Lord God, I pray that you will anoint the lips of your servant once again, and that you will use me as your mouthpiece, O God. And Lord, in whatsoever that will be achieved and done this evening, I'd like to be very careful once again that all glory, all praises, and all thanks be given to you and to you alone, O God. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise God. You may all be seated. All right, so this evening I would like to continue the lesson that I was not able to finish last Wednesday, no? And the title of the lesson is about the living water. The living water. Again, the natural mind cannot perceive the mind of Christ when speaking about spiritual things and about Him. Ang atong natural nga panguna-una di yun din makatugkad, no? Sa una-una ni Kristo na binakon mag-iskuta may tungod sa iya o may tungod sa mga espirituanong mga buta. Spiritual eyes are needed in order to discern and behold spiritual things. Ang espirituanong mga mata ikinahanglan nato para atong matugkad o atong mabatunan sa iyang kanabang kahintangan o sa iyang kanang minunta pagkamao ang mga espirituhanong mga puta.
Kaya ang mga espiritualong mga bagay, dili man na pwedeng tugkaron, pinagi sa tawunong kinahangman lang. As Paul said in 1 Corinthians chapter 2, verse 14, the natural man perceiveth not the things of the Spirit. Ingon ni Pablo sa unang Korinto, kapitulo 2, versikulo 14, nga ang tawunon o ang kanabang natural na tao, dili yun makatugkad sa mga butang ay sa Espiritu. Okay? Na mo na galinhin ato nga hisgutan, ato ning hatagan o kana pagpagtagan ingon nga ang hisgutan o gisulti sa atong Ginoo dinhi mga espirituhanon o dili lang ni literal na mga bagay. Okay? Ay tungod sa living water. And last time, I was able to expound about the offering of the best remedy and the confusion. So, ang istorya din ang usa ka babae adto sa may atabay, nagtimpaw tubig para na iyang mainom. Pero sa dihan, nagkaistorya sila sa Ginoo. Ingon na nga itong Ginoo, tagai ko niya ng tubig. Give me to drink, tagai ko mainom. Unya, ingon ng babae sa iya, the woman was a bit surprised tungod kay dili man gyud normal nga senaryo or talanaw na usa ka Hudyo nga mag-istorya o usa ka Samaritanong babae. O mo nang ingon niya, ingon sa babae, how is it that thou being a Jew askest drink of me, who is a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. So mismo ang babae, nasayon siya yun. Gaway, kanabang mayong buot ang mga Hudyo sa mga Samarianon. O walay ingon na pakigsandulutan ang mga Hudyo o mga Samaritanon. Walang ingon niya, ingon na babae, anong mga yung magkanak o tubig? And the answer of the Lord Jesus, ingon niya, kung nakaila ka palangunta, if thou knewest the gift of God, and who it is that saith to thee, give me to drink. Babae, kung nasayon ka pa lang, may tungod sa gasa sa Diyos o kinsanin. Mingon sa imo tagay kong tubig. The wouldest have asked of him, and he would have given thee the living water. Kung nakaila ka pa lang, kinsanin ka istorya mo, mangayo ka unta na ko. Mangayo ka unta na ko, ug ako maghahatag kanimo sa buhi nga tubig. In other words, masaktan na ito nga it was God's way or the Lord Jesus' way to start a conversation with the woman. Iyan na ito gigamit nga kanabang iyan na gigamit nga instrumento o kanabang katong bagay nga kumot sa ila tubig. Ingon na punta nga mao'y mahimong magsugod, mag-open of conversation ganito sa mga babae. Alright, so niya, ato makita din nga atong Ginoo, doon ay kita niya o ang kita niya sa Diyos, the best remedy. But there was confusion on the woman's side. Doon ay kalibog diya sa babae. Now, the good thing with our God, the good thing with the Lord Jesus Christ, what He will give us will always be the best. Amen. Kung sa ihatag sa Diyos kanato, kanang yung the best. Amen. No, dili lang kay basta kay option lang na siya kung kay wala kay kantuan pa. Pero ang ihatag sa Diyos kanato, ang idalit sa Diyos kanato would always be the best. Amen. Alright? And so, i-offer niya nandun sa mga babae the best remedy.
As if the Lord Jesus is saying, he that shall drink of the water which I will give, he that will partake of the graces of the Spirit shall find such refreshing satisfaction, and that indeed will be like a well of water springing up into everlasting life. Ang Ginoo daw sa magkaginoon, kinsa minom sa tubig nga akong ihatag. Siya nga mag-ampit sa mga grasya gikan sa Espiritu. Iyang may kablagan ang katagbawan na iyang ipangita o diha kaniya magadagayday ang tuburan sa tubig ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Oh, hallelujah. So pagkalindo sa offer sa Diyos sa mga babae, what the Lord Jesus is offering will quench our spiritual thirst forever. Ang i-offer sa Ginoo magtagbaw sa atong ipangita nga kauhaw. Ang kauhaw magipangita sa tao, di man na matagbaw ni maong kalibutan tungod kaya maong kauhaw, ang katagbawan na ang iyaman nagikan sa Ginoo, ang gasa nagikan sa Dios, nga mao ang Espiritu Santo, mao nang katagbawan alang sa atong espirituhanon nga bahin o espirituhanong kauhaw. Okay? So, ini magtagbaw sa atong espirituhanon nga kauhaw. And that all inordinate desires after earthly things will be quenched and extinguished. Yang tanan nga mga kanabang dili maayo nga mga pagdinguha sa mga yutanong mga butang mapapulong ni o maputol. Hello? Kanawa lang good na ang uban na nayasawa, tugangan pag yun nila ng asawa. Ngayon pasultihon mo ingon na mas may man kuno ng dugangan kaysa kuhaan. Orag si Joji pa, mura. Okay? Mga mana, inordinate desire mana. Kaya tao matingwaon man sa beauty, sa katahong, kaanihan. Amen. Kung makita niya na nanay murang mulabaw-labaw sa kanyang sinasawa, iyahon sa sa. Pero sabihan, tilawan mo. Sabihan, madawat mo ang gasa nga iya sa Diyos. Mawala ng tanan ng mga dili maayong tinguha, may tungod sa mga yutanon ng mga butang, mapagkang, maputol, o mawala na, tungod kay kahatagan naman kay pagkatagbo, gikan sa presensya, gikan sa Espiritu sa Ginoo. Now, the woman was actually confused. She was confused, although she had some background information, but she didn't truly understand spiritual things. Maumansam sa kadaghanan mga tao, tinatawag kalibutan. Di yun sila katugkan, di sila kasabot, may tungod sa mga butang Diyos noon, may tungod sa mga pulong sa Diyos. O mauning mga babae, wapod siya, kasabot, naglibog siya. Again, as what I said at the onset of the lesson, I said we will be looking at things that are not material, that are not temporal, but things that are spiritual. Amen. In other words, they are spiritual in nature. They have spiritual significance. So the woman was thinking in the physical domain, while Jesus was talking in the spiritual domain. Ang babae na ang iyang panguna-una, ang iyang pagsabot sa mga butang, yutanon, sa mga butang, ni maong kalibutan. Gangatong Ginoo ang ining bahinan ng hisgot sa mga espirituhanong
verse number 12, the woman starts going down another rabbit trail, thinking how great Jacob is and how blessed they were to have the well. So verse 12 daw, ang babae, no? Kaya sa'yo una-una, sige siya kanalisan. Kung sali, hangtod niya po sa punto nga naguna-una siya unsa ka, dako ang ilang giila nga mo'y gigikanan nila siya ko o iyan nauna-una unsa sila ka-bless tungod kay naa sila'y makapaan na tubig katong atapay niya ko. Muna ingon niya, are you greater than our father Jacob? Mas dako ka pa ba kay sa among amahang siya ko, which gave us the well and drank thereof himself. Ngayon siya mo'y naghatag ka na mo ni mong atabay, siya mo'y nagkanot ni mong atabay. O niya, siya mismo nagainom, gikan ganin ni mga tabay, o kang iyang mga anak, bisan pa ang iyang mga kahayupan. Labaw ka pa ba niya? Muna niyang pagsabot. Kaya ingon sa atong Ginoo, kung nakaila ka pala na ako babay, kinsa ni mo ka istorya, nganhi ka na ako, mangayok ka unta, o ako maghatag ka nimo sa tubig na ulit. Babae, huwag ka agpas, no? Of course, sila na magyod, ang mga itano, panguna-una, kalimutan o panguna-una, di gyud ka agpas sa panguna-una ng Diyos mo. Di gyud sila kasapot ng atong ginahimo. Di sila kaagpas ng atong ginahimo. Mayroon sila mulapas, mayroon langit, nabuhi mulapas. Di sila kaagpas, mingon sila, mingon ta, pagbalipan ka, bitahon ta, ato yes balay, kay birthday na ko, diya simba man na mo, inato magsimba, sila, pepe mo na simba ko, panagsailan, ka na bang, panagsailan, panagsarap itaw, ibitar ko mo, ka na simba, pero maligpay mo na. Di man sila kasabutan na, wala man sila, they are not in the same plane where we are right now. Di sila kasabutan na, nakatadin mahina, sila nakatadin. Amen. Na para nila, pwede naman muna ako sa bitang linggo. Pero kung takasabot yun ka sa kamahinungdanan sa pag-alaga sa Diyos, o sa gasa na dawat mo gikan sa Diyos, mo yun kayo dili na mao, kinahanglan mo musimba, kinahanglan ko na ayun sa Diyos, kinahanglan ko mo pahimot sa Ginoo, kinahanglan ko mo pasalamat sa Ginoo, kaya kung wa siya, wag you go. Amen. And the Lord Jesus was able to handle the question of the woman masterfully. May Bibliang pagkahandol, pangutana sa babaeng ingon ni, are you greater than our father Jacob? Now, he refers to the well that she puts her hope as being inadequate, and then immediately gets back to the point that he offers living water. Mo iyang tumbok at tumaong gika dapatan sa paglaom sa babae katong mga tabay o katong tubig na ginakanlos nila nga mao'y pahimutangan niya sa iyang paglaom o pagsalig nga dayon iyaning gitumbok na kini inadequate, kulang, para lang na sa physical. And I am reminded of what the Lord Jesus said in Matthew chapter 4 verse 4, that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. It is somewhat the same. Ang physical na bahin may pinagpagkinahanglan tuon, pero ang ikahatag sa physical, temporaryo lang ang pagkatagpo, no? Temporaryo lang ang pagkatagpo na madawat mo, pero doon na ikahatag ang Diyos na dili lang sa temporaryo na kahimtang ang pagkatagpo kadawaton mo, kundi hangtod sa
imong kalan. Amen. Amen. Amo bitaw nang hinungdan ang lakad tas Ginoo nagpadayon ta. Amen. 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 Amo bitaw na bisan medyo kapoy ta. Paus ang tingog. Kutunon kay tingog isulti pero nganong ato magyuning gihatag ipapugatan kining atong ginahimo tungod kay kita na sayon nga ang pag-alagad sa Dios mao ang pinakadako nga oportunidad sa atong nadawat hiling kinabuhian. Nothing else. Wala na ilahin. Amen. Amen. Nindot na makapusi ka uban sa mayor, uban sa gobernador, makapapicture ka. Nindot na makalamano ka sa mga dakong tao ni maong kalibutan. Pero, pinasahigit ning ato. Yes. Pinasahigit ning ato. Yes. Oh, kaya atong kaugalingon, ang atong napahisakupan karon, mao ang gingharian sa Dios, ang hari sa mga hari, ang Dios na nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao na karon ang naa atong ginawa sa atong Dios. Nindot nang mailhan ka sa mayor, pero mas labaw yung nindot ang mailhan ka sa Dios. Amen. Yung mingon ang Ginoo nga mingon niya ang Ginoo nga kung ilimod ko nimo ilimod ta sa dunya ka dito pero diligid mahitabo ilimod ta sa Dios. Amen. Amen. Doon na natay kalambigitan sa Ginoo karon ato na siya gidawat sa atong mga kinabuhi. Amen. And so, again, the Lord Jesus was able to point out, point blank, that the water that the woman can get from the well, Jacob's well, is inadequate, insufficient, and by far cannot compare to what the Lord Jesus Christ can give us. That what He offers is the living water. Amen. Buhi nga tubig. Amen. Buhi nga tubig. Amen. Mabitaw na hinungdan na nakita, naglihutay, nagpadayon sa pag-alagad sa Diyos. Kay dinig sa ato nagkatupod ang buhi nga tubig. Amen. Tubig nga buhi nga dingin ng pinaghatag na nato sa pagpinahiya sa Diyos noon. Kung naghatag nato sa pagtinguha sa mga Diyos noon na mga bagay. Hallelujah. Ang atong pagtinguha ron, dili naman more on the material. Dili naman more on sa mga butang ni maong kalibutan. Ang atong pagtinguha ron, mao naman ang pagpahimuot sa Ginoo. Mao nang hinungdan na kita wali sa tingkumanan. Mao nang hinungdan na wali na sa Bible study. Kay gusto nato ang Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Alright? And so, the Lord Jesus used the metaphor of living water to refer to the gift of the Spirit. And the metaphor appears as a symbol of eternal life. So, atong Ginoong Jesucristo, gigamit niya metaphor ang buhi nga tubig. No, pag-refer sa Espiritu Santo o kini nga metaphor, no, kini gigamit ingon nga simbolo sa eternal life, kinabuhing dayon. So ang nana nagatubod din na sa ato kinabuhing dayon. Doon na natay kinabuhing espirituhanon o na nagatubod diya sa ato sa nagkainunta sa balang espiritu sa tubig nga buhi na nagadagkaiday na diya sa sulod nato ang tumuran sa tubig nga buhi. Muna naghatag na ito, tinuha may tungod sa mga Diyos noon na mga butang. Muna naghatag na ito, pag tinuha may tungod sa mga langit noon na mga butang. Muna naghatag na ito, pag tinuha o kagustuhan, nga mupaduol sa Ginoo. Tungod kay na nagatubod niya sa ato, tubig na buhi. Tubig nga naghatag niya na ito, o pag tinuha may tungod sa mga Diyos noon na mga butang. And so,
Point number 2 was a spring of water welling up to eternal life. Ngayon niya, whosoever drinketh of the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. Woo! Pag ganito. Si bisan kinsan magainom sa tubig ng hatag sa Ginoo. Diha kuno kaniya magagas ang tuburan sa tubig nga buhi ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Oh, hallelujah. Tumuran sa kinabuhi. Tumuran sa tubig. Ngadto sa kinabuhi dayon. Hallelujah. The Lord Jesus knew that this woman and everyone in the village had to come to this well daily to satisfy their natural thirst. Ang atong Ginoo nasayon siya na kining babae o katong mga dito sa mga taga dito sa mga balangay moadto gyud sa atabay adlaw-adlaw para magkalos og tubig aron sa pagtakbaw sa ilang natural nga kawaw. O gigamit sa atong Ginoong Hesus kining maong pulong kawa of thirst as a picture of the spiritual need and longing that anyone has. Gigamit niya pulong kauhaw alang sa pagulagway sa espirituhanon na pagkinahanglan alang sa espirituhanong pangandoy sa matag usa ka tawo. Doon lang yun dahil espirituhanong pangandoy. Kanang mga tao, kabisan kung saan nila ilang gibuhat ni mong kalibutan, kana nagpasabot, doon na sila giagpas. Doon na sila gitinguha, pero lagi, wa nila yung taon maagpasi ang kamatuuran, unsa yun ng ilang gitinguha. Ang uban, wato, bigikuyan, kantab sa kung saan nila taon, para nang taon nga, matagbaw sila. Sabi nila mo na yung makalipay nila. No? Sagot sa nalay mo. Mo talaga kayo bidyukihan. Ano natapan na ito bidyukihan. Kaya binila ka na mo yung makahatag nila yun o katagbawan o kalipay nga gipangita sa ilang kinasuluran. Kanta ng ubano, sa kung saan ay kataon. May uban, kantag santong kabayo. Natatawa ako. May pangkabayo na santo. And so Jesus made an amazing offer. What was the offer made by the Lord Jesus Christ? He offered to this woman and to anyone who would drink of the water which He will give was something to give lasting satisfaction. Muna nga, ang atong Ginoo doon na siya gitanyag. O ang gitanyag ni mong babae o binilang sa mong babae sa matagos sa giyot. Nga mag-ainom sa tubig ngayon ihatagay o ngayon ihatag tubig ng butang ngayon ihatag maghatag ni o katagbawa tinunay. Amen. Kung bitaw ng bisag kita murag halos na lang ang uban isapupo nila tanang sakit na tubo, diabetic, high blood. Probisan ko man na. Dagi hapon, nagsunod sa Ginoo, nangalagay sa Ginoo, ihatag ang kaugalingon sa paghimo sa mga butang, may kainutan sa Ginoo. Yan naman, tungkol kay naanamanggoy, natagbo naman ko ng ipangita sa atong kalan. Wala na ito, pangitaan ito sa gawas. Amen. Nato nang ipangita karon ang atong gitingwa pagkamataro nga iya sa Dios. Ang pagkahimo sa atong kaugalingon
kagahimutan sa Ginoo ang pagsubay unsa ng mga matarong nga buha. Ganahan na natin sa and the key for that satisfaction is to drink of the water that Jesus shall give. Ang susi sa mga katagbawan o agilain, ang mainom ta sa tubig nga ginatanyag sa atong Ginoong Dios. Ang tubig walay laing kundi ang presensya sa Ginoo. Mo may laing makatagbaw yun nato. Amen natin kanta kanang tubig ka sa katagbawan. Tubig ka sa katagbawan. Na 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 na. Oh, wala siya. Alright. So, it is common for people to look and to try to satisfy that God created inner thirst through many things. Na imong kumon nga ginahimo sa kadaghanang mga tao, nga ilang pangitaon ug sulayan, ang bisan unsa mga buta, para lang sa pagtagbaw ni anak gihimo sa Dios na tuyo dinha sa ato nga pagpangandoy o kanabang na sa kinasuluran nato nga kawaw kumon sa mga tao nga ilaling pangitaon makita nato mga tao bisag kung sa nalahimon mamita na inom na mga bayot na mga tunggoy kaya pinilan mo na makatagbaw nila ano? So kita nagkasabot mga igsoon na makatagbaw na Diyos sa tao mo ang pagbuhat sa pagkamatarong mo na nga Ginoo yung pisahan niya sa paghatag sa ato sa tubig na buhay. Giumpisahan niya sa paghatag sa ato sa iyang presensya. Pagkatali diyan sa inyo magatubod ang tubig nga magatubod din sa sulod ninyo ang tuburan sa tubig nga magdadala no? Tubig na alang sa kinabuhi na dayo. So giumpisahan niya sa paghatag niya sa ato sa Balang Espiritu. O sa pagkadawat nato sa Balang Espiritu, morning naghatag nato pagkatagbo sa atong gipangita, yun, dugay na kayong panahon. O pauna nga natagbo ni atong itingwa nga magsigi ni. O mauna nagdagdala ka nato, naghatod ka nato sa pagtinguha. Nga atong masairan ang maitungod sa mga matarong nga mga butang, matarong nga mga buhat na mo'y kapupunon sa Diyos. Wala nagkatubod niya sa ato, tuburan sa tubig, nganto sa kinabuhing tayo. Nga naman, nagkot na nganto sa kinabuhing tayo, kaya atong mga kinatinguhan na ang mga butang na doon ay kalambigitan sa pagpahimuot sa Diyos, sa mga kahimutan sa Ginoo. Amen. And so I will go now to the last part. The woman was actually attracted to what Jesus offered, but with the wrong heart and motive. Na-attract ang babae sa gitanyag ni Jesus. The woman is attracted by Jesus' offer. And so, she wants what Jesus has to give. Na-attract siya sa unsay, gi-offer kita niya ni Jesus mo nang gusto niya. Akon sa itong ihatag ni Jesus. And the response of the woman was logical, yet not spiritual. Ang iyang response logical, may nguntan tukma, o ni anhing padermasing pa nga kanang sa termino niya sa unang eksakto
pero di madawat. Mga insakto imong tubag, pero di madawat. Logical ko no, ngayon yung tugma, yeah, not spiritual. Dili tanang tugma spiritual. Dili tanang tugma espirituhanon. She wanted to avoid the toil of having to come to the well every day. And so, as if she was saying, Lord, if you want to make my life easier and more convenient, then I am all for it. Ingon niya, Ginoo, gusto man imong himong sayon o convenient ang akong kinabuhi. Ginoo, ganahan ko na. Give it to me, hatagin ko na. Now, verse 15 says, the woman said to him, Sir, give me this water. Tagain ko niya ng mga tubig, that I thirst not, neither come hither to draw water. Yung tagay ko ng tubig, aron din ako hawon, aron din ako gumubaling din yung magkabo. Now, going back to what I explained last time, no, that the woman was somewhat a social outcast. The woman had a reputation nga mo nang niadto siya sa atambay pagkabuog tubig sa oras na dili tingkabo normal sa mga babae sa ilang panahon. Sa ilang panahon, magkabuog tubig ang mga babae, buntag na sayo, paano na sila? Or inikahapon po, kanagwanay, nila inikahapon na mo po na i-adto nila o bigyo na may tabo mag-inusara. Apan kini mo ang babae, utong-tutok niyanto siya. Tungod kay, doon na siya a bad reputation. She had a reputation. As if she was a social outcast. May ganahan mag-ibingo niya. Siguro po siya mismo, mauwaw siya. Murag sa iyan, kaugaling murag siya, pakilis, bago murag siya, muna siya, inaysuyan ng mga tao. Ng mga tao yun. Okay. That's her reputation. And so, again, she wanted to avoid the toil of having to come to the well daily. Kung nag-ingon siya, Ginoo, gay ko ng tubig, pero di na ko, wawon, di na ko mubalik pa din. The woman obviously has not understood what Jesus is saying on the spiritual level. So, kini mo ang babae, wani siya makasabot, ng atong Ginoo, naghiskot niya sa espirituhanon na bahin. And so Jesus engages the woman, or rather he engages the woman's attention in a different way. And so told her to go call her husband. Wa man ang Ginoo ba, higit ka sama sa kinaagman sa Ginoo. Amen. May tungod sa pagdili sa atin. Ang babae, lahi man ang iya. Gusto niyang makainom siya ito. Aron na di na siya umawon daw. Di na siya maling ito. Murag sa iyo na mauwa ko. Oo, kumugawas man God. Mo ito ingon ang Ginoo. Babae, huwag yun yung Ginoo. Well, you have said well. You have asked well. Huwag mo ang Ginoo sa iya. Huwag siya tumayi. Di ba, ang gusto sa Ginoo, nga mga tao yun, mangayo sa iya, dunay itanyag ang Ginoo. Ang Ginoo, gusto niya ng tao dawaton niya, sa itanyag sa Ginoo. But this time, kaya mga babae, gusto na niya dawaton ang itanyag sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, lahi na po gitubag sa Ginoo. Ingon niya, babae, tagaan-taga, wala na Ginoo. Ingon niya, tawag ka ang imong banang parin. Verse 16, ingon niya, Jesus told her, go,
call your husband and come back. And then verse 17, the woman replied, I have no husband. Jesus said to her, thou hast said well, I have no husband. Verse 18, for thou hast had 5 husbands, and he whom thou now hast is not thy husband. In that says thou truly. Kung sa imong gingon babae, sakto yung ka. Kaya ka nangaron kauban mo, di pa na imong bala. The woman said unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet. Just imagine, how this woman felt when Jesus told her that what she is now doing is but bare open before the Lord. Imagine mo, naging mo ang babae, sige, batin sa mong babae ba? Just imagine how this woman felt when Jesus told her this. Ngayon niya babae, tawag kayo mong bana, ngayon niya wako'y bana, ngayon niya tinuon, kayo na kay mga nahimong 5 ka bana, o kananaw, bani mo ron, di ba nahimong bana? Just imagine mo, simpation ako sa kagibati sa mong babae. Everyone inside God knew of the very life of this woman. Of course, it was a small town. Sa ilang lugar sa Sicar, halos tanang nanto na ibaw sa kinabuhi ni mong babae tungod kay gamay ng maguding palangay ni ilaha. But for a complete stranger to tell her of the embarrassing truth of his life, or about her life and about her identity and his history with men, would have shaken to the very core. Ano ba? Estranghero, di mo kaila. Unya, saysayan ka. Unsay. Di dapat masayran sa usa ka stranger, di mo kaila. Unya, saysayan ka sa imong sala. Saysayan ka sa imong binuhatan, dili mao. Knowing that she was a loose woman. And so Jesus delves into her marital status, her marital situation, in order to show her need as a sinner falling short of God's and even man's standards. So atong Ginoo antog yun siya sa lalong na bahid sa iyang marital situation, sa iyang kahintang. Aron ipakita sa iya ang iyang pagkinahanglan. Ngayon masayran ang iyang kinabuhi, makasasala siya, o gulang siya, o nagulangan siya sa standard sa Diyos, bisan pagaling sa standard sa tao. Amen. Yun siguro babae ko, inana iliho. And so, the Lord pointed out the woman's sin. But though He pointed out the woman's sin, He did not rub it in. Muli nakalindot sa Ginoo, bisan pag i-point out ang sala sa mga babae, pero huwag yun niya pagnusi maayo ba? Pantay rin pagnusan kung hindi ba yung panlino. Wow, inalagi no. He wasn't harsh. Dili harsh ang Ginoo sa pagdili niya sa babae. Amen. He was in fact gentle and compassionate. Amen. Manumog yun kayo ang Ginoo nga nakigdil sa mga babae. Ngani makita mo ang pagka-maaghok sa Ginoo sa iyang pagdil sa mga babae. He corrects the opposition with gentleness. Iyang i-correct ang mga sitwasyon sa babae pinagi sa pag-ingon
tinuod ang imong giingon. Wag ipingon siya nga, baka ng imong giingon. Nawa ko'y bana. Pero ingon ang Ginoo, tinuod ng imong giingon. Nawa kay bana. Kay kanang imo rong gikapuyo-puyo, di man na imong bana. Grabe na Ginoo, no? Tinuod. Kay ngani doon na kay nahimong 5 ka mga bana. Kung kanang naa imong gikaipon ron, di na imong bana. Tinuod ng imong giingon. He was gentle and compassionate. He corrects the opposition with gentleness. Ikaw kunoy, nanaong ka. No? Pag-istorya, ngayon ang upan, labi nga, pura po isang pagpungkul. Kadang-kadang isang pagpungkul. Sakit ba na sa pagpungkul? Okay, so pagkasakit, di mo na ka dapat, pungkul mo na. Pero pag inom, murag isang pagpungkol, murag na insultuhan. Murag na insultuhan gamay. Pero, ang atong Ginoo, He was very gentle and compassionate in dealing with the woman. Christ has different doors, actually, for entering into different people's lives. Ang atong Ginoo doon nagkalalaing pultahan ngayon agian, pasulod sa matag usa ka kinabuhi sa tao. Amen. He enters by the understanding. Doon ay uban, musulod ang Ginoo pinaagi sa ilang panabot. Into many, He enters by the affections. In dealing with Nicodemus, He entered in the life of Nicodemus through the understanding that Nicodemus had about the value of being washed, being cleansed. Kunya ang ubansad, ang Ginoo musulod siya pinagi sa ilang mga kasakit. By the affections, or rather, by their afflictions, ang uban pinahagi sa ilang mga kasakit. Others, the Lord Jesus would enter by the affections. Na may uban nga dali kay matandog pa, maglabi na ganun. Nabi mo tatag bunod kaya siya uban ganun. Sa kanta lang wala natandog nga. Na ako'y sa una nga sakop na mo dito kami sa Kadabo sa tahan at bang sa Shell. Na Bible study na ko des pa ako uli gugot taglaunas ka taon kaya ngayon mga putana. Yeah, tunay musimba to siya kay Italian to siya pero wala mo simba ba sa dalaga pa simba siya. Na isaktuhan ato siya sa Marley. Pag uli niya, ingon pa niya istorya niya, pag-abot niya latasan, malakton sila pa doon, pako ka ng mga katangkungan, hingya ka po siya gusto na tumaing singin niya, Ginoo! E po pa niya natandog sa swali. Promo na gila. Nabay awit ang nagingon, nayo ba natandog lang? Spirit but not reach. Pero wag yun mausap. Tingnan dito siya natandog. Ang Ginoo musulod, pinahagi po sa affections. Ay uban ba nga nang maka-feel na love sila, igugma sila, ay uban, inana. Ang paagi sa ilang pagkakapi, na ilang na-feel na i-love sila sa Ginoo. Amen. And to some, He comes by the way of fear. Na yung uban, ang Ginoo misulod sa ilang kinabuhi, pinahagi sa, dahil na sila nahandukan. May ba rin yung testimonyo, handok sila mamatay ko doon, ang Ginoo. Namay na nga ba nakakabi ka doon, kailang kahandok na handok sila, mamatay sila ng Ginoo. To another, by that of hope, na uban pinahagi sa paglaom. Kaya may uban na murag nawadaan ang paglaom sa kinabuhi. No?
Nay, ang bato nakita mo, lately lang si Richie the Horsey, katong kauban nila ni Tito Big na Jewish sa unang napriso mo na siya tungkol sa drugs karon. Kasi na may tungkol sa Bible, nasa kanta, may tungkol ba katahan niya, tiguang ba? Ang mga tao man nga, kanang naisip nila, natanaw nilang kaugalingon, o na ipaglao. O ito na, kanang itawag na ilang uniform na ay PDL, person deprived of liberty. Kaya dito sa preso, ilang unawa, lagi sila ipaglao. Pero imo silang kapresentaran na naay paglao, o ang paglao, mga batong Ginoong Jesucristo, ang Diyos magkasulod. And to this woman, by the way of her conscience, sa kinipod nga babae, ang atong Ginoong isulod yan sa kinabuhi, pinagi sa pultahan sa iyang konsensya. Na konsensya siya. And so Jesus brought up this embarrassing issue because of her sinful life. And that sinful life had to be confronted. Gitumbok sa atong Ginoo kini mong embarrassing issue sa kinabuhi sa mong babae. Kini magkasalanon niyang kinabuhi aron i-confront ka na mong mas kasalanon kinabuhi. Amen. This woman had to decide what she loved more, her sin or the Messiah. Kining mong babae, kinahanglan niya iyang desisyonan kinsa may iyang higugmaon laba, ang iyang sala, ang iyang pakibuyo at tumong lalaki na iyang ikabuyo or ang Mesiyas. When Jesus said that the man she lived with was not her husband, Jesus showed that living together and marriage are not the same thing. Gipoint out sa atong Ginoo, pinakis sa atong Panginoon nga kanang imong gikauban ron puyo, dili mo na bana. Gikapakita sa Dios ang kalainan niya nang nag-ipon-ipon lang o kanang kasado yun, dili yun na parehas. Jesus showed that living together and marriage are not the same thing. Jesus also showed that just because someone calls a relationship marriage, it does not mean that Jesus considers it as marriage as well. Dili ko mo kay ang pag-una-una o ang pag-isip sa uban, basta kay nag-ipon o mo na nila, ahamin nyo na lang sila. Kung maunay pag-isip sa uban, sa Ginoo di yun na mao. Di yun mo tolerate ang Ginoo na. Na may uban na, ako'y kailap, nagko na kayo ng mga anak, pero di magigito ang laki kasal. Nagko na mga anak, ang mag-isi ako, huwag pag sila pagkasal. Nga mag-asawa din, hindi na mag-asawa, ang mag-asawa, ang kahiusas kami yun. Bisa kung sawan pa na, sa mata sa Diyos, gaipon na gihapon na sila. Sa mata sa Diyos, sa gihapon na. Amen. So we have to view Jesus' command as the first step of granting the woman's request, give me this water. Kantong sugo sa Ginoo pag-ingon siya, dadagi mong bana dinhi, mautong unang lakang na kinahanglan iyang buhaton, kaya ginangayo man siya sa tubig nga buhi, gagikan sa Ginoo. And this is obviously the first work of the Spirit of God to convince and convict people of their sins. Ug mao gyud ning unang lakang na himuon sa Espiritu Santo sa Dios diya sa atong kinabuhi, ang ikonbista ug ang ikonbikta sa sala nato. Nga atong makita ang atong kaugalingon na makasasala ug naa sa pagbuhat sa makasasala na utang. Mao ning gusto niyang i-point out sa mga babae, na babae naaskas sa kinabuhi sa pagpakasala. Mao ning gusto niyang i-point out.
Meaning the issue had to be dealt with before someone ever drinks of the living water. Kinahanglan yun, i-deal sa Ginoo ang issue sa kinabuhi ta, sa kinabuhi sa matag tao. Antes ta muinom sa tubig ng buhay. Amen. Ug salamat sa Ginoo nga ang Dios ang iyang pagdeal sa matag tao parehas sa iyo. Iyat ang i-convince o i-convict sa atong mga sala. Iyat ang kumbensihon na sala ang atong ginahimo ug naata sa pagpakasa. O iyat ang i-convict na kita makasasala ug nagkinahanglan na kaniya. Amen. Oo, salamat. Ang Diyos sa matag-usa managsamang yun ang iyang pagtiro sa ato. Wala'y gitreat sa atong special sa Ginoo. Ang matag-usa ka nato, gitreat kita niya sa paagi. Ganihil kita kinahanglan makumbinser o makonvict sa atong pagkamakasalanan. Antes ta mudawas sa iya, antes ta mahimog ikamuglakan sa pagdawat kaniya. Kung salamat sa Diyos na sa iyang pag-convict ka nato, o pag-convict siya sa ato, sa atong kinabuhi kanhi, nga dili mao o dili matarong atubangan sa Diyos, mo ni naghatod ka nato sa pagbiya sa atong magkasalanan na kinabuhi, o atong gidawat siya sa atong kinabuhi, o kita ipainom sa Ginoo sa buhi na tubig. O ang buhi na tubig na niya dinhi sa ato, nagsugod na diha ang kuburan na karon sa tubig ngadto sa kinabuhi dahil. Amen.